sa mga Sabbath keepers na ta kung atuon tong adto ta sa original nga Sabadista ha. Katong original good nga Sabadista. Okay. Abuta admo adto ta sa original Sabadista kining naa diri karon Sabadista naman lang ni di naman lang tinuod. Adto ta sa tinuod nga Sabadista katong mga Hudyo gyud katong nagsimba sa sinaguga. Pag-abot ni Jesus Christ dito, uban si Jesus Christ sulod sa sinaguga adlaw ipapahulay. Basa Lucas kapitulo 4 atong basahon. Lucas kapitulo 4 bersikulo 16. Basa. Og siya miabot sa Nazaret, diin didto siya magtubo. Og sumala sa iyang nabatasan. Siya misulod sa sinaguga nga sa adlaw nga ipapahulay. Ini siya adlaw ipapahulay ni Sabado ni siya sis. Dili na malilong ng adlaw ipapahulay Sabado na. Wa gyud laing mabasa adlaw ipapahulay Sabado gina sa atong kalendaryo. Kapito man ang Sabado. Last po na siya, pinaka-last. So, adlaw ipapahulay, may sulod si Jesus sa sinaguga. Pag sulod niya, kauban niya ang mga Sabbath keepers, mga Sabadistang tinuod, original. Sabbath keepers. Dito na si Jesus Christ gabasa sa pulong sa Ginoo, iyang gikutlo ang Isaiah. O niya ang Isaiah, ingon ang Isaiah, ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. So on and so forth. Basahon na nato na mga viewers na mabasa silang Bible. So pagbasa ni Jesus Christ karon ini, nya ningon kining mga butangan natuman nga rin kanako nangasuko maning mga original nga mga Sabadista unsay ilang gihimo kang Isos 23 basa 23. 28 lang dito. O sa pagkadungog nila dinhi, silang tanan nga diha sa sulod sa sinaguga nangasuko sa ilabihan gayud. Og sila nanindog og ilang giabog siya paingon sa gawas sa lungsod o gitaral ngadto sa kilid sa bungtod. Diin didto mahitukod ang ilang lungsod. Aron ilang ihulog siya sa pangpang. So kung imong basahon ang Biblia, suko ang mga Sabbath keepers kang Jesus Christ. Wala sila tarong relasyon. Ang Sabbath keepers versus Jesus Christ, biblically walay tarong relasyon sila sa Ginoo. Ngano? Kay diri nato mapruweba nga sa time nga si Jesus Christ kauban nila og simba adlaw nga ipapahulay, nagbasa si Jesus Christ sa Biblia, buot gani nilang patyon. Mao nga bisag sa John chapter 5 mabasa nato na John chapter 5, basa sa John chapter 5. Dito ta sa John chapter 5, basahon na to sa bersikulo 15 hangtod sa 17. Basa 18 lang to 18. Ang mga tao ang tao milakaw og iyang gisuginlan ang mga Hudyo gini. Nga ang Hudyo, Pilipino ta. Sapa? Nga ang nag-ayo kaniya mao si Jesus. Og mao kini ang hinungdan ngano nga si Jesus gilutos sa mga Hudyo. Ngano man? Kay kini gibuhat man ugod niya sa adlaw nga ipapahulay. Sabado. Apan si Jesus mitubag kanila. Ang akong amahan nagapadayon sa pagbuhat bisan pa hangtod karon. Og ako nagabuhat sa ingon man. Nya unsay nahita po? Og mao kini ang hinungdan ngano nga misamot pa ang tinguha sa mga Hudyo sa pagpatay kaniya. Ngano man? Dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw nga igpapahulay. Sa kining Sabbath keepers, duha na ka libro atong gikutlo, Juan ug ang Lucas. Wa gyud sila tarong relasyon sa Ginoo. Original gani ni sila. Nya kita gusto na to ihambing na sila mahimot ang parehas nila, di ba? Gusto tang maparehas gyud ta sa mga Sabbath keepers. So kung ang original na Sabbath keepers way tarong relasyon sa Ginoo, nya karon ang mga nanunod pilit gyud nga kuan nga okay ang pagkabutang. Diri pa lang sa Bible, wala na sila tarong relasyon. Ang importante magud sa pag-alagad, tarong atong relasyon. Kinahanglan magsugod gyud ta og unsay gyud gisugdan anang imong kausa, kinahanglan nagsugod sa tarong. Diri pa lang daan, wala na yung relasyon si Jesus Christ ug ang mga Sabbath keepers. Mao nga
ang 7:12 sa Hebrews giutro lagi lahi ang kasuguan ni Moises. Ang kasuguan ni Moses ug ang kasuguan ni Kristo, ang tanan pinasikad na sa pagtuo. Kay dili na pinaagi sa pagpailalom sa kasuguan. Mao ning ingon si Jesus sa Galacia nga matinunggo na ang magpailalom sa kasuguan. Basahon na to ang Galacia. Kay dili man mapinaagi sa pagtuo, pinaagi naman sa pagtuan, pinaagi naman pag-ilalom sa kasuguan. Lahi man ang pagtuo, lahi pod ang pagtuman sa kasuguan. Kaya kinahanglan karon naan man ta sa dispensasyon sa pagtuo. Galacia 3 Jis basa kay Christis. Kay ang tanan nga nagasalig. okay sige. Sorry. Kay Ay tanan ang tanan nga nagasalig sa mga buhat sa sa pagbantay sa kasuguan na ilalom sa tunglo. kay Kay nahisulat kini nga nagaingon, matinunglo ang tanan nga wala magbantay sa tanang kalagdaan nga nahisulat sa basahon sa kasuguan aron sa pagtuman so, niini. may mo nang tinunglo. Dili wala na revelation, wala na pagpadayag. Mao nga kung imo basahon, mabalik ka sa Old Testament. Kung adto ka sa Old Testament, dunay wa mabantayan sa Salmo 118 nga ang uluhang pamag-ang ang bato gisalikway So basa ta sa Salmo 118. Tawag gud Salmo 118. Psalms 118. Psalms 118 verse 22. Basa. 22. 18:22 na 18:22. Palaa gikan kanako 118 118 verse 22. Salmo. English, basa English. Wisdom. The stone which the builders refused is become the headstone of the corner. Okay. So ang bato nga mo inahimong uluhang pamagang gisalikway sa mga magtutukod. So si Jesus Christ gisalikway, gisibog na imbes mao ang ni anhi aron nga kitang tanan pagamatarungon gisalikway man. Kay lahi gyud manon, dili gyud ang Kristo. So sa tanawan na to ha. Sa Bisaya binisayon na to God. 22 basa. Ang bato Ang bato gisalikway sa mga gisalikway magtutukod sa mga magtutukod. nahimo nga pangulo sa pamag-ang. So nahimong pangulo sa pamag-ang. So padayon. Mao Mao kini kini ang buhat ni Jehova. ang buhat. Kisa nagbuhat ini? Ang Dios. Mao ni buhat. Kining batuha wala na focus. Ang na-focus kadto na hiron nga labay na. Imbes kini mo gipadala sa Ginoo aron tumano nato, wala na inon natuman. Ang bato na inoon nga gihimong uluhan sa pamag-ang gisibog, wala na gisalikway na. So ingon pa ang Biblia, kini biyang batuha, kining batuha mabasa na to sa Acts chapter 4 verse 10, 11, nga kini siya Jesus. Kining batuha si Jesus ni. So babasa na to dito, ato memorize mo na ko sa English. Wherefore there is no other name given under heaven whereby we must be saved. Sa ibabaw ana kining uluhang batong kining bato nga mo'y nahimong uluhan sa pamag-ang gisalikway. Unya wa nay laing gihatag sa silong sa langit gidiin mamaluwas kita sa pangalan ra ni Hesus. Mao na sa buhat kapitulo 4 bersikulo 10 ug 11. Sa Salmo 118 kining batuha gisalikway. Kini baya mo'y kahibulungan katingalahan kaayo. Unya unsa ko nang batuha sa 24 basahan na. Kini mao ang Kini- adlaw nga Sa gibuhat katong bato mao to ang adlaw. Siya sige tagkanta na, this is the day that the Lord has made. Wata sa atong pangisip. Ang original nga buti pasabutan ng kantang this is the day, mao ang bato mao ang adlaw. Ang adlaw nga gipangita sa mga tao nga makapahulay sila. Asa mabasa pastor nga si Jesus mao ang adlaw? Basa 13:8 sa libro sa Hebro Hebrews 13:8 13. na si Jesus mao ang adlaw. 13:8 Ah. ingon si Jesucristo mao sa gihapon Mao sa gihapon, kagahapon adlaw na. og karon Karon adlaw gyapon. hangtod sa O hangtod sa kahanturan. kahanturan. Pag maghilis ko tag-adlaw, si Jesus mao ang adlaw. Siya kagahapon, siya karon, siya po malabot. Mo nang sa Salmo 118, this is the day. Kani mao ang adlaw nga gibuhat sa Dios, pero gisalikway sa tanan. Nganong siya ang adlaw? 28:11 sa Mateo. Basa.
Basta, Susunod na ang bersikulo. 28:11. Umari ka nako. Kamong tanan. Sige. Mari ka nako, kamong tanan nga nabudlayan, o nabugatan, o papahulayon ko kamo. So ang adlaw nga ipapahulay nga gisgutan nato mauna ang adlaw sa kapahulayan sa atong mga kalag. O si Jesus ang maong adlaw. O asa man mabasa pastor nga kining adlaw mao jud ang adlaw sa ipapahulay. Mao na sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 46. Adlaw-adlaw na sila nagahimo og pagsimba. Oh, adlaw-adlaw sila naghimo og mga pag-alagad. Nya pagbigis ko tag ikapito, kung ako po'y pabuton, di po na ako gusto i-last ang Ginoo. Ang ikapito last na eh. Di ko gustong last ang Ginoo eh. Ikaw gusto ka last ang Ginoo. Or una gyud ang Ginoo. Kung ikaw ay pabuton, asay gusto nimo iwit ang Ginoo or una siya? Una. Mao na sa Biblia, ang ikapitong adlaw, wala ginasimba o wala ginahimo sa mga apostoles nga diha sila nagsimba. Unang adlaw yun sila. Kung ako man gusto ko magpaduol ko sabot sa Ginoo, nganong ipaiwit man ako siya. Unang adlaw. Sa John, mabasa na to, John chapter 20. Basa. Sa versikulo John chapter 20 verse 19. iyon. O sa pagkasomsom ni adtong adlaw, Oh. ang nakaunang adlaw sa simana, Oh. samtang tinakpan ang mga pultahan. Sa nahaunang adlaw sa semana, mao nay uban gusto ipaiwit ang Ginoo. Kami dili may gusto ipaiwit ang Ginoo. Ipauna na mo. Mao na ang sundog mis mga apostoles. Sa nahaunang adlaw sa semana. Nganon sa di? Ingon ang 6:33 sa Mateo, unahan ninyo unaha ang Ginoo gyud. Una gyud ang Ginoo. Ayo ipaiwit. Kung tarong pa man kang mga lagad sa Ginoo, ngano ipaiwit man nimo ang Ginoo? Karaan na gani na. Ang karaan gipaiwit ang Ginoo na nagparaya. Ipaiwit ko ninyo. Kamoy una unom inyo, iwit lang ko. Ikaiwit to kapito. Sa nauna sa bagong tipan, sa bagong pakigsaad, ang mga apostoles by acts, by deeds, by their doings, by experience, by history. John chapter 20 verse 19 mabasa sa pagkasumumsum na ni atong adlaw sa nahaunang adlaw sa semana. Tay sa unsa may unang adlaw sa semana? Domingo. So adlawng Domingo sila nagasimba. Asa pa Acts chapter 20 verse 7. Basa. Acts chapter 20 verse 7. Iyon nga. Og ang panyo 25. Verse 7, ingon, o sa nahaunang adlaw sa semana, Unang adlaw, kaysa unang adlaw, basig mali niya itong kalendaryo aning unang adlaw na to Lunes. O sa may unang adlaw? Domingo. Sige, basa. o sa nahaunang adlaw sa semana, sa nagkatigom kami aron sa pagpikas-pikas sa tinapay. Si Pablo nga may tuyo sa paggikan sa pagkasunod nga adlaw. Nakigsultihay kanila og iyang gitaas ang iyang pakigpulong hangtod sa tungang Sa gabi. unang adlaw sa semana, Domingo sila nagsimba. Asa pa? 1 Corinthians chapter 16 verse 2. Takang sitas Biblia. Mabasa na to. 1 Corinthians 16 verse 2. Sa nakaunang adlaw, Domingo gyapon, Sa unang matag adlaw. simana. Sa matag simana. ang matag usa kaninyo Matag sa kinahanglan, kaninyo kinahanglan. nagdadahin og nagatigong sumala sa iyang pag-uswag. Nganong naingon naman nga Domingo man kaysa Old Testament pag magsulti sa asa mabasa nga adunay adlaw Domingo gibalaan na ay mabasa ato basahon ang Domingo maoy usa ka adlaw nga gibalaan kay dili manggod ang kuan ay gitan-aw sa Ginoo ang pag atong basahon na lang daw dili ta kag istorya Deuteronomy na pareharo tag Bible rom ay siglahi na imo rom Sa Korinto ko nabasa ba? Korinto Leviticus ni siguro Deuteronomy Leviticus 23. Leviticus 23 sige basa Leviticus
Verse. Verse 7. Verse 7. Sa naunang mga adlaw, kamo adunay usa ka balaan nga panagkatigom. Wala ibisan unsa nga pagabuhaton nga inalagad nga pagabuhaton ninyo. Numbers 28:18. Basa. Numbers 28:18. Oh. Kaya mamaya di ba ni basahon sa side sa inyo kay dito rin mo mag-focus. Punani na sulat na. Domingo na. Sa to ganiha? Sa Leviticus to karon Numbers 28:18. Basa. Sa naunang adlaw, Naunang adlaw, usa man adlaw. may usa ka balaan Maoy usa ka balaan. nga pagkatigom. Sa diha sa takutob. Sunay mabasa. Gibalaan sa Dios ang unang adlaw. Tayo basa. Mauna nga mga apostoles, Domingo ilang simba. Di ka kitang apostoles nga Sabado ang simba. Onya, karon unsa may sugo gyud sa Ginoo sa mga Israel sa kang Moises. Exodus chapter 20. Adto ta basahon na to para nga ato ang maklaro. Exodus chapter 20. Magsugod ta sa uno hangtod sa 2. Basa. O kang Dios misulti niining tanan nga ang mga pulong nga nagaingon. Ako mao si Jehova nga imong Dios nga nagbawi kanimo gikan sa yuta sa Ehipto gikan sa balay sa pagkaulipon. So, ang gisultihan ini ang Israel ang naulipon sa Ehipto. So mao na gisulti dito sa Deuteronomy chapter 5. Dito sa Deuteronomy chapter 5 verse 15. Basa. O ginumdumi. Yeah. 5:15. O ginumdumi nga basta naulipon ka sa yuta sa Ehipto, o nga si Jehova nga imong Dios nagkuha kanimo gikan didto. Pinaagi sa kamot nga kusgan ug bukton nga tinuyod. Tungod niana si Jehova nga imong Dios nagsugo kanimo nga bantayan mo ang adlaw nga igpapawala. Specific na siya para sa mga katawhang Israel. Sila mao ang isugo ana unya kay di man ta Israel mao tong giingon ni Apostol Pablo kang Pedro. Ayaw pug sa ang mga hintil himuong Hudyo. Basa na ko na Acts 15. sa Galacia kapitulo 2 versikulo 14. Hindi man ta mga Hudyo, mga hintil man ta. Galacia, sige basa 2:14. Kusga basa. Apan sa akong pagpakita sila na nagawi supak sa kamatuoran sa mayong balita. Ako miingon kang sipas at tubangan nilang tanan. Saman. Kung ikaw nga Hudyo, nagagawi man gani sama sa hintel, og dili ingon sa Hudyo, naunsa ba nga imo mangpugson ang mga hintel sa paggawi sama sa mga Hudyo? Anong mamugos man yung kang pagkahudyo ka nga di man kahudyo? So unsay balaod nilang gihatag, unsay ilahang gimitingan tanang apostoles, tanang disipulo ning adto sa Jerusalem. Tong original gyud, Acts chapter 15. Ato ta dito silang tanan tuwa dito mabasa nato na. Why nahibilin silang tanan tuwa dito Acts chapter 15:19. Busa ang akong hukom mao kini. Mao niya akong hukom. Nga dili na to pagsamukon Di silang nato. gikan sa pagkahintel. Katong nga hintil nga dili hodyo, di nato samok-samokon. Nga nakabig ngadto sa Dios. Inunuwa ato silang sulatan Sulatan lang nato nga sila. dumilian nila ang mga mahugaw sa mga Dios-Dios ug ang pakighilawas ug ang pagtilaw sa unod sa mananap nga naluok. Ngano ug kay dili sa lagi dugo. ta hodyo, hindi lagi ta. So ingon siya, ayaw pug sa ingon na unsa ba nga imo mang pugson ang mga hintil sa paggawi sama sa mga Hudyo kay lahi mo ta dili man ta hintil. Dili man ta Hudyo, hintil man ta. So kung ipilit yun nato tong sarili magpaka-Hudyo ta, pag abot sa pinadayag kapitulo 3 versikulo 9 dito na po mabuking nga tong pagkatao.
Kung pilito nyo na itong magpagka-Hudyo ta, kay lahit lagi ang Hudyo, nasod na sila. Kita lahit na nga nasod. 3:9, basa. Nag-ingon. Tanawa sila nga mga iya sa siniguga ni Satanas nga na nag-ingon nga sila mga Hudyo apan dili diay hinunua nagapamakak tanawa kini sila panhaon ko ang panaon ko o papaon ko sa tubangan sa imong tiilan. So dili ta mga Hudyo. So sa tanan nga mga nagasubaybay, ang maong mga sitas nga kung ipakita usa kini kasitas nga naa gyud tanan sa balaang kasulatan. So naay gibalaan sa Ginoo nga adlaw una. Pag moingon ang mga ministro nga pamutan-a kung sa giab na ba gibalaan nga Domingo nabasa na to. Og mao gani na hinungdan nga tarong nako og explain gyud gihinay nako explain nga ang mga apostoles sa Domingo. Ta. Karon matukos punto nako. Kung kaya teaching man gyud ninyo, siguro kamo wa pa mo katungkad sa inyong teaching. Igora mo muna minaw. Kung sa inyong nadunggan nga ang nagsimbag Domingo na mao ang nagdawat og marka og 666. Ako'y mo ladlad. Tama dili. Sa inyong nadunggan, sa inyong sita. Di ba mo na itudlo? Nga ang tanang nanimbag Domingo, maoy nagdala sa marka sa mapintas ni mananap. Kung na ako ipakita ninyong video, nga ang mga sabadista sa Brazil o Honduras, manimbag Domingo. Hindi, inyo rang gituis ang inyong doktrina. Naabay doktrinang pwedeng dungagan, pwedeng kuhaan. Ikaw di ba nagsulti? Dili. Kung akong pamatud-an na ako'y video, na ako'y ebidensya, dili lang siguro sa Pilipinas, wala nyo nahibali. Pero kung akong pamatud-an sa ako ang ebidensya, nga naay sa badistang magsimbag Domingo, SDA, mao ang logo, Seventh Day Adventist. Kamu regilad sa inyong mga ministro. Grabe ka kuan ang mga nagsimba og Domingo, nagdala sa marka sa pintas kamo ng 666. Kung akong makamatod-an nga nagsimbag Domingo, ang 70 Adventist, so giilad mo. Tagba mong tuman nga, tagba pag yung mong tanalipod nga, moingon pag yung dili lagi sa Sabado yun. O naay mga Sabadista nga nagsimbag Domingo. So, dako na po kaayo nga question mark. Mao nga, ang pinaka-safety kung unsay gihimo sa mga apostoles, mautid nindot kopyahon. Kung sa eskwelahan pa, kung mangupya man o galing ka, ato lang ka mangupya sa Bright. Dili po sa nangupya. Ako pa diri yan, diri ka nangupya sa ako, dito pag ka nangupya sa iya, nga perte pong balaa mo tanaw. Apel pa kong pangalan, iyang giapel o kopya. Di, bagsak yun siya pag-abot sa exam, pag-abot sa check sa mga isa. So, diha na ang dako kayong pangutana. Siguro ang maong gabi nga tungkuhan sa kagabi. Katong kasuguan ni Moses nga gisulat sa tapya sa bato, nahimo na to garaan o nanay reformation nga nahimo. Wala ni Kristo. Ha? Mo na siya. Muna nga. Nya. Kung mga lagad po taon, yung atong nahibalan, isar po kabuok, duha ka bersikulo niya, mora ito yung pag-action pagmayo. Kinahanglan yun, ang kalaglagan sa tao, dili man ang kahibalo, ang kakulang sa kahibalo. Mas kaya na, dili pwede nga, nahibalo lang ka, pero kuwang di ay. Huwag ito, daghan kay kong sitas gipangbasa karon. Kadaghan na itong sitas kong gipangbasa. Pero dili ito siya masabtan kung wala ka tabangan sa Ginoo. Manang, nagtudlo siya glaing adlaw. Ingon siya nga, magtudlo ko glaing adlaw. Kaya daghan kay kasulod sa adlaw ng papahulay. Namay daghan. Mabasa mo na. Okay, ang uban wa kasulod sa adlaw sa English pa. So I said another day. So lain adlaw. Tinood man ng adlaw ipapahulay. Pero namay daghang wa nakasulod. Hebrews chapter 4, mabasa na to, naidaghan wa kasulod nagtudlo ko lain adlaw. Mabasa na. Hebrews chapter 4, verse 6. Verse 6 na. Sige, basa. Ingon diri nga busa sanglit aduna may pipila nga
managpakasulod pa niini. Ug sanglit kadtong mga gikawalihan kanhi sa mayong balita wala man managpakasulod niini tungod sa ilang pagka masupilon. Nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw. Ang karong adlaw. Karon adlaw, ugma nimo ni basahon, karon gyapon ni Sabado ni, karon gyapon ni adlaw. So tanang adlaw pahulay, di mo ko kakapahulay kung ang balaanon lang nimo adlaw, di ka maluwas. Kaya usab day balaanon, ang atong kinabuhi. Amen. Balaanon nimong adlaw be. Adlaw na balaan ikaw wa. Maluwas ka ka. Unang Pedro, susulti sa unang Pedro. Tanawa na to. Sa unang Pedro, kapitulo 1, versikulo 15. Apan, maingon, nga malaan man siya, nga nagtawag kaninyo. Kinahanglan, kamuusab, magmabalaanon sa tanan ninyong pagkawi. Saan mo pagkabalaan kung adlaw rin balaanon? Asa man dahil luwason, ang adlaw ang tao. Eh anong mangusog man gyud adlaw lagi kadi gibalaan lagi sa Ginoo. Ikaw dahil ikaw wala ka na adlaw. Dako kay diferensya eh. Dako kayo. Nganong adlaw ra may balaanon ninyo? Tanawa pang uban. Sa isa ka tuig, isa ra pud ka semana ang ilang balaan. Holy Week. Imo po nang biklon, mo baro po na dili lagi ginahanglan ang balaanon gidi. Apa uban kada Sabado balaan. Pero Lunes hangtod sa Domingo hangtod sa Biyernes, di tay balaan. So ang tama nga tudlo, kita mo'y balaanon. Roma 12. Basa na to na. Kala na ko bersikulo tamaw man ini. So kinahanglan tanang Biblia imo na sinati. Kay malaglang man kakulang kay kahibalo. Na kay kahibalo. Pero kulang po na. Imperno po ka. Asang basa pastor? Basa. 4:6 sa Oseas. Isaiah 4:6. Kung ang imong pastor, duha ra bersikulo, tuloy bersikulo, isa lang katapyas, ingon inilang, may pay magtuon, ikaw na lang gibasa sa Biblia. Tabangan pa ka sa Ginoo. Correct. Okay, bitaw. Asa man day ka magsalig di ay? Oh. Kanambunan pa pastor kaysa Oseas, 4 guys, basa. Isaiah 4:6 anon malasang ang akong katawhan Kung katawan, ginalaglag tuwara. tungod sa kakulang sa Asa malaglag? Sa kahibalo? Dili. Sa kakulang sa kahibalo. Kung kulang imong kahibalo, laglag ka. Ya karon daghan kay ko gipang sulting nga bersikulo. Unya, lagbit ang mga bersikulo nga akong gibasa, murag bag-o pa sa imong panghuna-una. Pero why bag-o ilawom sa adlaw? Daan ani, dugan ni patanan nga tawo nanin daan ni. Basa Ecclesiastes. Oh. Solomon. Wala siya kagatos na kabersikulo gawas. Ecclesiastes chapter 1 Ecclesiastes verse 9. Ang kinahanglan yung libro mo. Tuon din mo paklis Biblia. Ecclesiastes 1:9 basa. Balik sa kibot. Ang di English, gusto katong. The thing that hath been fulfilled is that which shall be, Oh, and that which is done is oh, that which shall be done. oh. And there is no new thing under the There sun. is no new thing under the sun. Bisaya, basa. Ang mamao kaniadto, mamao ugma. Mamaog yapon ugma. O ang nahimo Ang nahimo kaniadto, kaniadto. pagahimon man ugma. Ugma pwede yapon Ug buhat. walay butang nga bago ilalom sa Wa adlaw. gyoy butang bag-o ilaw sa adlaw. Pag ingon siya, nagtudlo siya, laing adlaw ipapahulay, mao na na siya. Di na na nimo kayang biklod. Ingon siya sa Hebro, tawag pasahon na to ni sa Hebro 4:8 sa 8, ditso sa 8 kay si Josue wa gyud kahatag nila anak. Nawa. Okay. Kay Kay matay kung- na si Moises, si Josue ni sunod. Kay kung si Josue Kung si Josue nakahatag pa kanilang nakahatag pahulay, pa kanilang pahulay, ang Dios dili na lang unta di magisgot na og laing magisgot og pangadlaw. laing adlaw ang Dios. Wa na di na ta magisgot og laing adlaw. Laing pangadlaw. Wala Kung nakasunod pa sila. Okay, tiwasag basa. Kasi Uli na ko eh. busa magpabilin pa diay ang usa ka
kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. Kay ang may sulod ngadto sa kapahulayan sa Dios muundang man usab sa iyang mga pagpamuhat maingon sa pagundang sa Dios sa iyang mga pagpamuhat. So kung magpailalom ka na kinalang undang yung kagtrabaho, wa yung kay buhaton pero wa may nakasudyod bisag isa. So ingon siya sa utso kay si Josue naghatag pa kanilang pahulay, kay kun si Josue nakahatag pa kanilang pahulay, ang Dios dili na lang unta maghisgot og lain pang adlaw. Dura gid lang adlaw nga dis. Nailang adlaw mao gitong gipasa mao gyud ni pangusgan sa SDA. Basa ha. Kung gibalahaan ba ang Domingo, naalagi ko'y madabasa, gibasa na to ganiya. Unang adlaw. Kung kita'y mga langgad sa Ginoo, nganong ang iwit may atong ihatag nga adlaw? Unang adlaw atong ihatag. Kana gyud pinaka. Karon na nasakpan ba no? Pero dili na kulang kay balog. 6:33 Mateo. Basa. Mateo 6:33 nagingon nga apan mo'y unaha. Unahan gyud ayo giiwit. Sige, basa. Apan mo'y unaha ninyo pagpangita ang gingharian Ayo giiwit ikaw giiwit ka. ug ang Ikapito ka. pagkamatay sa Dios. Awo na diaya. Ug unya kining tanan mga butanga igadungag na kanan. Una gyud pa pangita. No, na to sis, na to iwit. Naparaya ra Ginoo sa una. Ingon Ginoo sige. Iwit ko inyo kamo sa una. Unom inyo. Unong kadlaw pahulay ra gina. Iwit siya. Pero pag anhin ni Jesus diri, giusab ta ng utok. Ayaw ko ninyo giwit. Ako